Hi guys, what's up, what's up? Nag-crave ni barbecue guys. Hi guys! Mag-barbecue me. Then siya hotdog, chorizo, tinai, o my favorite, si El. Ito guys, lumingaw namin aning mag-barbecue. Mag-barbecue nga nasa balay. Lahi man tong barbecue nga paliton lang. So, i-prepare na ako. Okay ni guys, magkuha lang may aning gamay nga karni guys. Dara ang tiil guys, na limpyuhan ni siya. Then, ang tinai, gitunga. Gitunga siya para limpyo. Matangtang mga hugaw. Walay pait-pait ba? Unya lapuanan din ni siya guys. Wala lang siya na videohan. Guys, nana mong tugunon guys. Kani siya ang tinai. Nara ang tambok paborito ni Kristo. Tambok. Tambok yun. Pay ko anti-il. Then hotdog at chorizo. Kani i-fried ni siya guys. Kay lami man sa siya ang kuan. Tinai nga fried. Nara ay. Nara. Mukbangers ni siya. Pakals ni siya unya guys. Balik ko naman. Oh. Kuha na ko sa luto. Sula na sa luto ba? Si Brian, mas Brian, kung ako pulis, dahil yung isip ng Brian.
Wala pa. Christmas ba? Hotdog. Cheesedog tatay sa kaya mo ba ito? This is a business transaction. The moment tomorrow I you have to finish the job. Hindi ko. Verify yung target. Confirm mo that. Igo, papunta na kami sa exit point. Name your points. Kailangan namin ng tulong. Wala. Sinaw eh. So guys. Guys, busog. Reklamo. Waiter, bill. Clean up na guys. Pusaya. Kay, para na sa sadugi. Pusaya po katambuhan. Katong, kan ba? Banan.